Manimo ta mga kabanat. Adobo atong sudan karon. Raw. Adobo nga tangkong mga idol. Oh, di ba? Aso-aso pa. Init pa kayo na kay mupay pagluto nako. Kay daghang bawang oh. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Apa jud mga idol. Wa na overloaded na mga idol. Itong sabuan gamay. Napuntay isa ka slice nga isda mga idol. Paksiw ba? Nun-un oh. Isda nga tulingan na siya. Sa katuig na sa kaliro. Sige gibalik og tak-ang. Nya unsa giulat mga bay? Nimo na puta. Gamit nga dubo oh. Aba. Daghanan ako bawang mga idol. Umot tayo. Nita pa eh. Init pa itong adobo. Kenapa? Wah, grabe. Lami ang sa adobo eh. Tambok mga bay. Humot yung garlic. Daw. Sama na. Nuno. Nuno. Sama day. Napa may nonon dia? Ito hoy, kasi ba daw? Prito kay para pinirito na po. Kaon ta mga idol. Dagang igunod din tulingan ng idol oh. Apa? Isabaw na mo ang dapit sa ulo. Mga unod-unod among giun-un. No.
Mm. Samo ang tanan mga igsoon mga idol. Ako ray kusog mo kaunugutan. Pero ako ra po'y pobre sa tanang magsuon na mo. Oh. Mo nang naningkamot ko diri sa social media. Basig mapansin ba? Salamat kay sa kanunay nga nagsuporta nako diha. God bless ninyong tanan mga idol. Kaon ta. Kanang akong rice mga idol, maintain mong gina. Usa ka ano ani. Napa oh? Tagaan na lagi na akong luto lagi. Lami kay ning tangkong di adobohon eh. Apa jud? Atong kutsarahon mga idol. Para matilok. Kutsara man eh. Pao. Salamat sa pagtanaw mga idol. Follow and share.